ang kasaysayan sa Israel nidot nato tun-an study sa atong estudyuhan ang history sa Israel. Ay ang up and down. Kaya adunay daghang mga pagtulunan nga angay natong makutlo. Sa atong unang pagbasa gahapon, nasayod ta nga ang Samaria, the northern part of Israel, nasakop na sa Assyria. Ang hari kaniadto si Sinikarib. Ang Assyria mo na ang ginarian, sakop niya ang Iraq, kanang Syria, Lebanon, nga side anak. Gamhanan, powerful kayo na nga ginarian ang Assyria. Nasakop niya ang northern part, pero ang southern part, ang Judah, wala pa. So atong masayran nga ang Israel labahin sa duha ka ginarian, na northern part kana gitawag og Israel, ang southern part Judah, kabahin niya ang Jerusalem. Duha ka ginarian na bahin na tungod sa after ni Haring David. Sa imo taong sa sala ni Haring David, o nga nabahin na bungkag ang iyang ginarian. So ang northern part nasakop na sa Assyria under Sinikarib, gusto lang sakupon ang Jerusalem, ang Judah. Gilibutan nila ang syudad, kaya gusto lang sakupon. Nang hambog pa ni Sinikarib nga, nagtuo ba mo nga ang inyong Diyos makaluwas ka ninyo? Nasayan mo unsay na itabo sa mga syudad nga nasakop sa Assyria. Yung sa nila paglaglag ang mga syudad. Munang hulga niya sa hari sa Jerusalem. Nagambog siya nga kaya niyang laglagon ng Jerusalem. Sa mighimo sa hari, kalimutan kong pangalan, siya, kanya sayod siya nga huyang ang iyang gahom, ang iyang mga army. Nidangop siya sa Ginoo, ato siya sa templo. Sa Ginoo na ay hari nga nang hambog nga kaya ko na niyang sakupon ang Jerusalem, ang imong templo. Nanghambog pa siya nga wa kay mahimo. Sa may naitabo, natong gabi una, 180,000 ng mga sundalo ni Sinikarib nangamatay, nangasakit, nangamatay. Kay nagpadala ang Ginoo anghel. Di pa hindi, nanglaya sila, nimalik sila. Wala nila masakop ang templo, ang Jerusalem. Kita nato ang gahom sa pag-ampo, mapaabsano nga pag-ampo. Karon sa atong ebanghelyo sa atong second reading karon, first reading, lahi na sa nga hari. Si Nebuchadnezzar, Babylon, part gapon na sa Assyria na Babylon, gusto nilang sakupon ang the whole Israel, Judah awan. Unya, sa karong higayuna, batanon ang ilang hari. 18 years old pa, wa pa'y buot, di maayong pagdumara. Wala sila magtuman sa kasabutan sa Ginoo. Sa inetabo, nakasulod si Nebuchadnezzar. Iyang dakop ang hari, iyang inahan, iyang mga concubines, tanan mga opisyalis, kadtong mga puslan pa, mga government officials, mga skilled laborers, gi-exile dito sa Babylon. Ang nabilin, ang mga kabos. Wa may pulos sa mga kabos. Sa may kwarta. Wa may skill. Sila katong mga anawim nga na salbar sa captivity, sa pagbihag. Sila nabilin dito. Nga naman, naitabo man na, dili sama sa hari kaniadto nga Dios noon, mapaobsanon. O sa naitabo sa nindot nga templo nga
buhat ni Solomon, naga the best. Bulawan the wonder of the world. Mo ilang ipa sigarbo, the beautiful temple of Jerusalem. Saman, wala. Gipangtangtang tanan mga bulawan, giransak ang templo, gidala dito, tanan sila na exiles lang. So mahinungdan. Muna atong ebanghelyo karon, dili tanan nga nagsultig Ginoo. Those who are liturgically, ritually correct. Pero inside, spiritually corrupt. Liturgically correct, spiritually corrupt. Nga naman. Nindot nga itong mga rituals, itong mga ganun. Pero inside, wala. Layo ta. Ang ato kasing layo sa Ginoo. Nindot ang atong mga templo, mga katedral, mga simbahan, bagong pintura o pinturahan pa. Pero ang atong kasing-kasing, ang templo sa sulod sa atong lawas, hugaw. Kung ano, wala tamo sunod sa kabubuton sa Ginoo. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan, nagtuman sa kabubuton sa Dios, dili sa kabubuton sa simbahan, sa mga ritual nga muna imong himuon, you are liturgically correct, imong mga vestments, ang imong mga ritual, insakto, mga piyesta, insakto. Pero sulod sa ato kasing-kasing layo ta sa Ginoo. Ano may tabo? Di man ta mabihag. Again, warning ni kanato, we are liturgically correct, we are perfect sa atong religious attendance sa mga activities, pero sa atong kasing-kasing kulang ta sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mabihag sa ta, dili sama sa mga Israelitas, mabihag ta sa sala, maulipon ta sala. Ang templo sa Ginoo mabungkag. Ang atong pamilya mabungkag. Daghang kayo itong mga broken homes nga naman, nabihag ta sa sala, sa bisyo. Maulipon sa bisyo. Una kung layo ta sa Ginoo. O saman mo sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, sa mayang kabubuton na lang kanato, kay kadaghanan yun. Ang atong kabubuton mo'y matuman. Kada adlaw ta mo mag-ampo sa ama na mo, maputuman ng imong pagbuot din sa yuta ang maingon sa langit. Karon unsa man kabubuton ang atong gituman? Kabubuton ba sa Dios o ang atong kaugalingon nga kabubuton? Unsa man ang iyang kabubuton? Magpagigugma ay kamo. Sumadbot-sabot sa pagigugma, dili lang pagbati. But pasabot, magtinagdanay ta, show concern sa mga tao nga nanginanglan sa atong panabang, magpinasayloay, forgive. Sige, tagsimba, pero naatay kaligot-got sa atong kasing-kasing. Kada simana ta mo kumpisal, kada adlaw mo kalawat, pero ambot lang ka, kumuhusga. Tinuuray bagyon. Tanawa nga atong kasing-kasing, hinlo ba, limpyo ba ang templo sa Ginoo? O aduna ba'y nagpahipi nga daghang mga basura, mga hugaw. Pagbuot, matuman imong pagbuot, ang iyong pagbuot nga magtinabangay ta, mag-inunungay, magpinasayloay, maghinigugmaay. Kanindot kayong mga pulong. Pero sa salita lang, why sa gawa. Wanabot pa sa mo. Sige, tag-ampo. Ginoo. Dili ba? Naminaw man kami. Ginoo, dili ba? Sa imong ngalan, nagsangyaw kami sa imong mensahe. Preacher ka, evangelizer. O niya, naghimo kami daghang mga milagro. Gihingin lang na mo ang mga yawa.
Member mo sa deliverance team. Daghan may mga yawa nga gi-deliver. Unya, di man na dahil naigo na. Di man naigo ka magsangya ko sa mga balita, magpahawak kang mga yawa, kang member ka sa deliverance team, milagroso ka, dili dahil naigo. Kung wala ka magtuman sa kabubuton sa inyo, kaya nga naman, pwede namang himuon tungkol sa imong kabubuton. Dili kabubuton sa Dios. Ato ng pamalandungan kay sama sa Israel. Mabihag ta. Di ta dadon sa Babylonia, dito sa Iraq o sa Iran. Mabihag ta sa sala, maulipon ta sa sala, mabungkag. Magbuba ang templo sa Ginoo. Ang lawas templo sa Ginoo, pero sige kag suyo, sige kag inom, magguba ng imong lawas. Mabungkag imong pamilya kung ikaw nalulong sa bisyo, sa dili maayong mga binuhatan. So, usaka, warning alang ka natong tanan. Dili ta kay mag-save ta kay atong natuman ng tanang obligasyon sa simbahan, mga rituals, unsa pa na din na it's not enough. Masalbar lang ta kung kita mahimong anawin, mga kabus katong nalibre sa pagbihag. Kaya nga naman, kabus man sila. Wala sila mahimo, wala gahom. Nagsalik sila sa Ginoo. Munang mga anawin. Sila ang gibilin ni Haring Nebuchadnezzar, kaya wala sila pulos. Kanang mga walay pulos sa katilingban, walay gahom, walay tingog, basig mo na sila maluwas. Kita mga gamhanan dool sa dool sa puder, ita sigurado. Again, warning. Klaro kayo na ang history sa Israel. Angay natong makakatunta o kanyang pagtulunan kay history repeat itself. Ang history sa Israel, sa Judah, may mong repeat sa atong kinabuhi. Kunti, tama ka. We do not learn from history.